Ipatay niya sila, nakita sila kaniya. Huwag nanguta na pag-usap, bahin sa Diyos. Nahinumdum sila nga ang Diyos mao ang ilang bato, ug ang labing halangdong Diyos mao ang ilang manunubos. Ayaw ikalimtin ang mga buhat sa Ginoo. Apan di na siyang giulog-ulugan sa ilang mga baba. Magbudhi kaniya, ninagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw ikalimtin ang mga buhat sa Ginoo. Pandisan pa ni Ana sa iyang pagkamaluluyon, iyang ipasaylo ang ilang sala ug wala sila laglag. Sa makadaghan iyang ipakuwi ang iya